Good morning mga ka-idol. So sama sa gihapon no. Niya na usab ako diri sa San Isidro General Hospital nga diin ni mahimutang sa San Luis sakop sa Imog City. So adlaw lay karon nga Sabado no sa 3 niini nga bulan sa January. Unang bulan niini nga tuig 2026. So di pa lang gidugay ang mga ka-idol. Nagsaulog kita sa Pasko o bag-ong tuig. So karon kay 2026 na, unang bulan nining tuig sa 2026. Lain na usab nga hamon sa atong kinabuhi, nga atong sagkumangon. Aron moabot na pud kita sa laing tuig na pud nga mao ang 2027. So sama sa gihapon ni ako dinhi tungod kay always man gid kini no. Wa pa man gid kini katapusan kining pag-dialysis. So niya kami karon dinhi for scheduling for dialysis. So ako ipakita ninyo no ang palibot nini nga maong ospital no. So mingaw, kita ninyo mingaw gamay ra kay sakyanan no nga nagparking kay sayo kay mi diri kaganina mga alas 4 pa lang mi dinhi nami. So makita ninyo muna diha ang hospital no. Muna ang entrance nga bahin. Ang katon didto entrance ni katon dito sa unahan kato mo emergency. Emergency dito. Kini ni mga ka-idol kini muni diri ang hemodialysis no. Na diri ang hemodialysis kanang gitawag gilawog St. Joseph Hemodialysis day. Muni diri mga ka-idol no. So gamay ra gyapon kayo ang sakyanan no. Duha ra ka buok ang nagparking nga sakyanan. Dinhi dapit sa hemodialysis duha ra nga ang dinhi pud nga bahin pud medyo ubay-ubay ang pasakyanan dinhi. So wala mga ka-idol no. So ang atong panahon karon medyo landong ang palibot. So ta masayod kung muulan baka kini kay ulan man kagabi. So magpabiling po kita magmabilantayon. So God bless nga atong tanan mga ka-idol. Amping tantanan kanunay sa atong paglakat ug sa atong mga gimbuhaton sa matag adlaw. See you soon. God bless.